Tara kay Kwan. Wala si mama sa balay ba? Susi sa motor. Maapsan ta ato ron, adik na takalaag. Diyan mo. Dili ko. Bumba ah. Dali. Susi na. Dali. Dali oh. Aha. Saan ka nga? Dali ba? Paabot ako pre ha. Pagdali ba? Pagdali ba? Kimapsan ta ni mama. Asa man yung mga to ni mga batahan eh? Dali-dali man. Asa ka naman laang ni mga bata? Ay, ay, ay! Mga bata! Ay, ay, ay! Bahala mo na, nanas mama oy. Paano mo matuginan ta mo nga magpuyo mo balay? Di mo wag siglag-lag karon nga panahon kay lisod kay nga panahon karon. Ma, palaaga gud ni. Makay naami atuan ba importante man pud kaayo gud ni para man sa mo agi hapon. So importante anang lag-lag niyo. Lag-lag mo niya kabaro mo sa panahon karon no, delikado ang panahon ron niya. Aw ni mo kalitrag ulan niya. Ma, dili naman ni bata ma para imo pang bantayan. Kaya naman namo mong sarili ma. Para ra magyapon nas kaayuhan ninyong mga bata. Kaya na namo mong sarili dagko naman mi dili naman ni bata bantayanan pa. Laag mi ay. Asa man tong duha? Anong ni diretso na to sutoy? Manglaag po to sila kaya napod sila sarili nilang gusto. Kami napod may mga sariling gusto dili na mi kinahanglan punggan. Siya raman may sa unahan na. Siya sa unahan nga gingnan mo nga magpuyo ra mo balay di mo magsiglag ang karon nga panahon. Wa mo ka balitaan ang manguhag mga bata ron. Ma, kapila man ako balik-balikon. Mga dili na may bata, kaya na mo kaugalingon. Kaya lagi. Maingon mo kaya ninyo. O tinuod man nga amahan ka na, inahan ka na mo na kay katungod badlong sa mo. Pero ayaw po jay pahigpiti nga di na minimo palaagon sa di na minimo pabuhaton sa among mga gusto. Na nagud may mga sariling desisyon. Time pagod na. Ang ako amang good para na sa inyo ha. Imong igsuon nga babae dadon nimo ka. Kabalita mo na nasa TV ron. Paminaw ba ka na nasa TV ron man ako pug bata o mang sakay mo sakyanan niya karang nya ginadala pag inyo na yung igsuon nga Wala may babae, problema. Si Grace Mac, wala may problema. Safety na siya. Kaya iyang igsuon niyang kauban. Dili man iyang uyab iyang kauban. Iyang mang igsuon. Kaya man ako na siya bantayan. Di na po na kinahanglan pa na ako bantayan. Kaya dako na dalaga na gud na. Ako litaw na gud ko niya. Kinahanglan ba nga kapuson pag yun mo nes balay. Di pa minyo palagon na naman mga sariling gusto, sariling buot. I-enjoy na mo mga kinabi. Unsa na mo pag-enjoy o perminti ka nagbantay sa mua. Kada lihok na mo imong bantayan, moingon kag bawal ni, bawal diha, bawal dito, bawal tanan. Unsa man na? Malamang normal na kay ako inahan. Nya, grabe naman po kay. May nana na mo sa kwarong na. Dili Sakit man po mo kasing-kasing sa inahan noy. Dili man sa ingon nga na kuan makay higpit naman gud ka kaayo sa mua gud kanang Higpit ko, pero para sa inyong kaayuhan na. para gay sa among kaayuhan no, pero para sa among kaayan pero di man gud makaya nga di mi kalaagod kay siyempre mga kuan gud may mga gusto gud na mo ma-enjoy among kinabuhi unsa ano pag-enjoy og sige ra medias balay. Inana na day mo karon kusog na kay mo musukol na mo sa inyong inahan. So, nga nisukol na mo karon nga dagko na kay mo. Muna na kung inatiman sa inyo ang paggagamay pa mo. Di ita mo para dapugan og mga lamok, mga langaw pang atiman nun tamok tarong niya karon musukol na mo nako. Ayuhan man na ninyo akong ikuan. Mawala man minangwenta sa imong pag unsay imong pag-atiman sa mo sa una. Ang gusto lang namo ba nga sa una, siyempre, giatiman minimo atiman nonon pag yun mi sa una kay bata pa man. Pero karon, dili naman mi kinahanglan atiman nun nimo kay kaya na namo ang sarili. Dagko na migbukog na ano mi sariling panguna-una. Malagko pa yung bukog ugwa ta mo giatiman. O mao gani ikaw gani ang atiman sa mo. Pero kutob na lang yun ko dito kay bata pa man mi dito pero karon nga dagko na mi pwede na dili na kamo atiman sa mo oy kay kaya naman namong sarili. Tama daw yan, nasunod ba sila ya? Magkasugod? Oh? Di kalong naapsan tong mama ya? Hala. Wa gyud naabsan gi silang mama. Di kita kada laag na to ani. Ha, unsa? Wat la kasunod? Wa gyud. Pade ka sa agyan ni kay wala man sila lang kita ra duha man laag, malain to sila. Biyaan na to sila. Ang kwarta pud na po sila ha. Kanay pud no. Balik ko na to ito. Balik na lang ta. Mubalik ta ito kasama dag apil ni mama. Ikuan ba magsim papadlong sa inyong inahan nya. Muna na kung inatiman ninyo inamping ninyo. Karon ninyo ra kung sibat-sibatan laaga na ninyo. Baka mo ko man. Dire. Ano mga to? Anong sibat-sibatan ko ninyo? Anong sibat-sibatan ko ninyo? Dire asa mo? Naog. Asa mo mga to? Asa mo mga to? Anong ritso nung kasutoy ra mo to? Isugo may kuya ba? Sugo ingon niya manglaag ka mo. Wala gisugo may kuya. Sugo manglaag ka mo ha, magsibat-sibat na mo ha. Kinsa may nagsugo ninyo nga manglaag mo? Kinsa ni kuan ninyo nga musugo? Kinsa ni sugtan ninyo nga manglaag mo? Si kuya kay ana man siya nga manggo na dito sa unahan kay Kwan, di pa namin niya sa unahan kay
Di ba na ka masuko daw, mo tumusunod na daw sila. Mo to niwan na misyonahan gina pag abot nimo. Pasagad ng bataan ni ako nagsulti ba ko ana wala man. Ingon magagay na nanangin na kang mama ganina. Mo na ron, kamo mag-isig tinukluran na mo. Kasi wa gay ko nagingon ana ma. Sila ra may nagsulti ana. Sige, mo na ba di magdimo po na Ako lahi man akong laag, wala man ko nagingon sa ilaha nga mukuyog sila nga mulaag sa kuha. Ako laag ako nga ako lang. Kamo diretso Duay mo nang sa hagad pasuko kanina. yan ang motor. Padagan-dagan na ng motor. Ana man siya po na dami Wala kasi jud ko mapa nagsulti ana, ay yun damay-damay ana kay wa ko yun nagsulti ana. Si kuya nagsugo ani ma. Pasagad ra pud siya. Usay nag Kuya. Kamo ray mo sabay nga mulaag ko nya karon ako na hinoy ko ano ninyo. Ikaw magani sig panggalgal Mo na ron. Nisulti ba dai ko kuyog mo wa man. Ningon magyug ka. Mo na karon, mo na nakadaot ron kay isig tinukluran na mo kin sa imkuan. Ako may ituklo do nila kay para ako makasabag. Ano ikaw may nagdala-dala sa mga diri. Ningon Mo man boy magulang Sunod ko. mo na. ningon ba dai ko nga kuyog mo sa kualaag mo. Ningon ko mula ningon raman ko mo kuyog mo nasa inyo og dili ra pud ko. Ana, magay ka na. Kamugos unya karon ako na isisiyon ninyo. Ana magay pakaunon man nimong fishbowl dito sa unahan. Patakan wa jud ko nasulti ana jud. Ni- Kay ni Ingon siya ka. jud ingon na ma. Nisulti ba dai ko wa jud ko nisulti ana. Kisa may magulang na to, ikaw may magulang, ikaw may Dapat ang nagsugo sa magulang mga. mo mo kuan siyang mga manghod. Ako lang gisulti ma nga ako mulaag ko og mukuyog sila nara sa ilaha og nanangin sila sa imuha. man- Wa ako nisulti nga. Yaman. Ayaw ko na ko sila. Ana man siya nga paunon dami dito kay nanangin na sa nimo daw. Na ay jud ko ana ma kay di jud na tinuon. Unsa man dili ako ka istorya nga ako inahan ani? Kamo inyo na lang tanan? No, no. Ay Inuod tunga na na kamo. Nanagko na lang mo. Uso kay mo manukol ba? Wara ba muna nako na yung buko ug dili na ko ug di wa ta mo gipangatiman og tarong. Nga aron. Sibat-sibatan ako ninyo, musukol-sukol pa muna ko. Di mo man ako dili tungod ako ba? Karon manglakaw mo, kusog na mo kayo mo manubag karon yung mga baba pang silian ko pang ay Basta ako wala yun ko na ingon nga kuyog mo sa ko. Ako mulaag ko ko. Kasi kuya Bahala yun mo natukod sa mama. kuyog mo. daghan kay mo palusot kay manglaag yun mo manglaag mo. Di kay musibat-sibat ra ba mo? Basta ako akong kuan. Para mulaag man buka kinsa may ningon nimo mulaag ka, pwede ka mulaag. Gusto lang na ako mulaag. Alang nga nag iwan mo ay nagkulungon Ikaw ko nimo gibilan ako na imong mga manghod niya, ikaw yung magdala-dala na. Ana kisa para ba sa bantayan mo. Dalo na niya. Ito ni Sultiana. Ay jud to ana makay. Dala mi niya, ma. Sultiana pasagad ra mo Kuya diha. tinagkuan sa mga. Ibalik kami kay wa may sila kasunod. Ikaw Wala, magulang Juloy. ka ni, ikaw ano mulaag man bug ka nga gipabantay man ta kanay mo maigsoon. Mulaag ko kay nanghagad ako mga barkada. Manglaag daw. May Mulaag ka kinsa mo bantayan na imong mga manghod. Ay dagko naman sila di na bantayan. Dagko, wa ka kakuha na ng balita ron nga manug balay man ka. Mga lalaki man na. Di man na Pinya pangpao. nami bugtong babae yung bibiyaan. Sila mo bantay sa babae kada duha ka Ikaw mong lalaki. Musukol na karon ba nga nagkadako ka kasukol na inong ginikana nimo. Kamo kusog na kay mo musukol sa inyong mama ron. Unyag pananglitan magmotor-motor mo. Madakpan mo, namoy lisensya, namoy kalukat. Unyag madisgrasya mo diha, namo kumpleto mo wala. Asa mo padulong inahan gihapon mo muadto. Inahan gihapon tanan. Kamo kusog kay mo manhukol karon hala. Jimmy ron. Sulod dito sa balay. Sulod. Ano kami kuya ang nami. Sulod dito. Sulod dito. Ibili na motor niya sa plane. Ibili na motor niya. Sulod dito. Sulod dito. Pagdali. Sulod mo ito. Sige mo glaag. Hari mo ka. Yung nagdi pwede mang laag. Kaya may mga kuwan. Na. Oh. Kami yung nagmi mang duha. Nagmi. Sulod mo dito. Manglaag may laag. Dali mo. Oh, sulod. Sulod dito. Uli dito. Uli. Sulod to, guys. Uli dito. Ikaw po babayang buhat ka. Magsige kang uban-uban. Ano yung mga. Pasod na pula si kuya ma. Sulod mo dito. Ibili na motor niya sa plane. Sudan. Sukol mo ha. Mangita ra gihapon mo magdisgrasya ba. Unyang magkinaon sa inahan na gyapon mo padulong. Kinsa problema inahan gyapon. Ikaw sulod. Sulod. Sulod dito. Sulod dito. Sulod mo. Sulod mo ha. Time pa. Kinsay magpasulod aning motor. Ha? Di pa ko kabalo mo drive. Jimmy! Balik sa motor, balik! Ipasulod nyo ni mo